Sirach 2. Anak, kun mag-alagad ikaw sa Ginoo, pangandam alang sa mga higayon nga pagasulayan ka, pagbuhat sa kinasingkasing o sa tininuod, pagbaton o sa kabugnaw, kun moabot ang mga kasamok. Pabilin diha sa Ginoo, ayaw gayud pagbiya kaniya o pasidunggan ka sa katapusan sa imong mga adlaw. Dawata bisan unsa ang mahitabo kanimo, bisan kun pakaulawan ka pagpailog. Ang bulawan sulayan pinagi sa kalayo ug ang kinaiya sa tawo sulayan diha sa hudno sa mga kaulawan. Salig sa Ginoo ug tabangan ikaw niya. Pag kinabuhi nga matarong diha sa iyang dalan ug ibutang ang imong paglaom diha kaniya. Kamong tanan nga mahadlokon sa Ginoo, paabuta ang iyang kaluoy. Ayaw kamo pagtalikod kaniya kay masukamod kamo. Kamong tanan nga mahadlokon sa Ginoo, salig kaniya og sa walay duha-duha, gantihan kamo. Kamong tanan nga mahadlokon sa Ginoo, pagpaabot sa iyang mga panalangin, sa kaluoy ug sa kalipay nga walay katapusan. Una-unaa ang mga katigulangan ug palandunga kini. Aduna bay gibiyaan sa Ginoo kanila nga naglaom kaniya? Aduna bay gitalikdan sa Ginoo kanila nga sa kanunay nagtahod kaniya? Aduna bay wala tagda sa Ginoo kanila nga nagampo kaniya? Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Nagpasaylo siya sa atong mga sala ug nagamping siya kanato sa panahon sa mga kalisdanan. Apan sila nga nawad-an sa pagsalig nagpadulong sa kapildihan. Kamong tanan nga makasasala nga buot maglakaw sa duha ka dalan. Ang kapakyasan sa walay duha-duha moabot kanila nga nawad-an sa ilang kaisog. Wala sila'y pagtuo busa, wala sila'y panalipod. Ang katalagman sa walay duha-duha moabot gayud kanila nga wala na mulahutay. Unsa may ilang buhaton kun ang Ginoo moabot na aron paghukom kanila? Sila nga mahadlokon sa Ginoo dili magsupak sa iyang mga kasuguan. Sila nga nahigugma kaniya magkinabuhi sumala sa iyang gusto. Sila nga mahadlokon ug mahigugmaon sa Ginoo, maningkamot sa pagpahimuot kaniya ug magmatngon sa pagtuman sa balaod. Sila nga mahadlokon sa Ginoo sa kanunay andam sa pag-alagad kaniya. Magpaubos sila atubangan kaniya og moingon, among isalig ang among kaugmaon diha sa mga kamot sa Ginoo, dili diha sa mga kamot sa mga tawo, kay ang kaluoy sa Ginoo sama kadako sa iyang kahalangdon.